na kinahanglan ang negative RT-PCR o negative rapid antigen test alang sa mga fully vaccinated with booster shots foreign national kung mga langyaw nga muso dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Apan, ang fully vaccinated apan walay booster shots nga langyaw nagkinahanglan gihapon og negative RT-PCR test nga gihimo sulod sa 48 oras o di ba kaha negative rapid antigen test nga gihimo sulod sa 24 oras gikan sa pagbiya sa country of origin. Sa giluwatang Executive Order No. 15 ni Gobernador Gwen Garcia, gitataw nga ang fully vaccinated with booster shots nga langyaw dili na kinahanglan nga ibutang sa facility-based quarantine apan kinahanglan nga mag-self-monitor sila sa mga sintomas sa COVID sa mosunod nga 7 ka adlaw. Dili na usab magkinahanglan ang fully vaccinated Filipino nationals with booster shots o negative RT-PCR o negative rapid antigen tests. Apan, kung fully vaccinated apan walay booster shots, magkinahanglan gihapon niini. Samtang, ang unvaccinated individuals gikinahanglan nga magpakita og negative RT-PCR test o di ba kaha negative rapid antigen test. Iswab inig-abot sa airport o ipaubot sa facility-based quarantine hangtod nga mogawas ang resulta sa ikaduhang swab test nga ipahigayon sa ika-5 nga adlaw sa ilang quarantine. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.